gusto na nang ipaambit diya kaninyo na ikaw ako gimahal o gitagad sa atong buhi na Diyos. Atong makita mga igala ang atong panahon sa ganinang buntag, init pakaayo, apan pagkaudto, ni ulan siya, permidagdong, o until now, nakasalamat na sa Ginoo, kay gipaundang sa Diyos ang mga ulan. Mga igala ang atong kinabuhi, susama lang kini sa usa ka panahon. Pwede din mo ni siya makita, apan sa pipila lang ka mga adlaw, pipila ka mga tuig, pipila ka mga minuto, pwede kining mahanaw. Mga igala, muko rakaayo ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Gani ang Biblia nagaingon sa Book of Psalms 90, ang atong kinabuhi gitagal lang sa 60 ka tuig. Apan kung mulapas lang daw kita niya na grasya na kana o tabang o regalo na kana sa atong buhi na Diyos. Mga igala, wala pa ka masayon ang atong kinabuhi dili sa kalibutan, dili lang kini pang kalibutan, apan aduna kini ginatawag pang eternidad. Ang kinabuhi nato diri lumalabay lamang, apan adunay kini ginatawag eternidad, mao kini ang giandam sa Dios nga mao ang langit. Ang langit mao kining lugar nga diin tinuwa sa Dios na ang tao makauban niya dito, kauban kita niya. Amen. Bisan asa siya padulong, bisan asa kita niya dalon sa lugar nga diin mao kini ang iyang plano kanato. Mga higala, kimahal kita sa Dios. Ang iyang plano sa imo o sa akong kinabuhi, kinabuhing madagayaon. Apan subo mapamalandungon, ang Biblia nagaingon sa John 10:10 na miani ang iyawa na girepresent ng mga kawatan aron lamang sa paglaglag, pagkawat o pagpatay. Kaya nato makita na ang iyawa nagaliyok sa matang kinabuhi. Makita nato karon lantaran na maayo ang bisyo, ining ginatawag kong droga, lantaran na kayo ang pagbuhat o sala, lantaran na kayo ang pagbuhat sa mga kaya-aya sa mata sa Diyos o sa mata sa tao. Mga igala, ikaw ako ang plano sa Diyos na kinin mga binuhatan. Gusto sa Diyos yung makalikay taniini. O tinguwa niya na ang imong kinabuhi makabatod o maayong direksyon. Mga igala, ay makaadto dito sa ako amahan. Mao ang langit kung dili muwagi na ako. Mga igala, si Jesus Christ lamang ang dalan sa kinabuhi. Wala na kinahanggan ka o Jesus sa atong kinabuhi. Siguro, kabalo ko, kitang tanan natin takasitan si mga riyon. Apan ang pangutana, kumusta ang imong relasyon diya sa atong buhay na Diyos. Mga igala, masigla ka sa pinaka-the-best, pinaka-maayo na riyon sa libutan. Apan po ang imong relasyon sa Diyos, ngayon diya kanya, pili ka na ikagarantiya na ikaw makaadto sa langit. Ang Diyos sa Biblia, only Jesus Christ lamang higala. Walay laing Diyos, walay laing baka na pagkatao na namatay sa libong ako. Siya lamang ang nagpagula dito sa krus. Krus may nakapin ang kinabay, ang iyong itigis sa diyang hapit na siya namatay. Ang imong pangalan, ang akong pangalan, ang akong pangalan, anong ikaw makaadto sa lugar na diin siya. Ang Hebrews na ngayon, na kung ang tao mamatay, pagkahuman, ang pamutana, kumusta ang iyong relasyon niya sa Diyos. Pagka nagipakamat niyan sa tungkol na Diyos, ay dala, nagmahal ang Diyos sa imong kinabuhi. Kung kaniyang kinuha na matagaan kita sa kinabuhin, walay katapusan. Walang parang nakagabi o din na kumaglangan. Sa tanan na nakadungod sa mga speaker, ang tayong lalaki, kinsa kung gusto mo dawat kang Jesus Christ isip Ginoo o personal na mamuluwa sa iyong kinabuhi. Amen. Dito sa tubangan, kinsa gusto mo dawat kang Jesus. Salamat God. Kinsa gusto mo dawat kang Jesus isip Ginoo personal. Dito sa gilid, salamat. Amen. Kinsa may gusto mo dawat kang Jesus. Hallelujah, salamat. Hallelujah. Salamat sa pagkataon. Amen. Kita lang gusto mo dawat kang Jesus.
Hallelujah. Dili maglangan katapos ang panawagan. Amen. Salamat sa usa ka bata. Di sa nagdapin, kita gusto mo dawat kang Jesus. Hallelujah. Isip Ginoo personal mo nga mangluluwa. Langanon ang maong panawagan. Siguro nakadungog ka at maulang ang kapan sa iyong kasing-kasing. Di pamulungan ka sa Diyos. Magbuhat ang nagsimple nga pag-ampo. Ginoo at ini nga personal nito nga pag-ampo. Diya sa Ginoo. Ginoo kami, ina, Ginoo, maluoy ka. Kanako nga usa sa makasasala. Ako nagtuo na ikaw na matay dito sa krus aron sa pagtuos sa akong mga kalapasan. Ginoo, aron na lagabion, ako magdesisyon na ako kang gawaton sunod sa akong kasing-kasing isip sa akong Diyos o personal kang luluwas sa akong kinabuhi. Ginoo, ipatay mo ko na ang mga tao na nakasalat ka na po. Susamang kapasayuan kay mong ihatag ka na po. Ginoo, ayaw kalimuti. Isulat ang akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Ginoo, salamat sa kapasayuan. Salamat sa imang grasya sa pangalan ni Jesus. Amen. Tayo, amen, ang Diyos na ay magpapanalangin, maghatag ng pabor, kapitay, protection sa inyo ang ulang mo itimen. Kabigay na kayo ilang ninyo, kabigay na Victory Father, Christian Center, ang atong panagsagong analaman sa may Robin Bishop,